Kala, dini nga kagayunan nga gihatag sa Dios sa kuha ako nagpasalamat. Karon, ni ako mga higala, ako dahi si Pastor Hermes Pansoy, Bible Baptist Mission, Barangay Bukalan, Canlaon City. Ni ako nini nga kahapunon, akon sa pagtudlo sa pulong sa Dios. Nini nga kahapunon mga higala, ato ang paghisgutan ang pulong sa Ginoo. Nini nga kahapunon kay ang pulong sa Ginoo mga igsoon, mga higala, mao kini ang magdala sa tua sa kaluwasan. Mga igsoon, walay laing buhat nga makaluwas, walay good works nga makaluwas sa atong mga kalag mga igsoon, kundi ang ato lang pagtuo ni Jesus Christ nga atong personal ug bugtong manluluwas. Mga higala, nini nga kahapunon atong pagaisgutan what the Bible says in the book of Romans chapter 3 verse 23, nagaingon dini sa pulong sa Dios, for all have sinned and come short of the glory of God. Mga higala, nini nga kahapunon ato kining pagatukion. Giingon dini mga higala kay ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Mao kini mga higala may alam man ta og wala unsa may atong posisyon, kabus man tag adunahan nining kalibutana, mabatan-on matag matigulang, mabayot matag malalaki, matumboy matag bababay. Nag-ingon ang Biblia, ang pulong sa Dios nga kitang tanan nakasala, o dili lang kita nakasala, nag-ingon pagyud ang Biblia mga igala, nakabsan ka sa himaya sa Dios. Meaning, nag-ingon ang but-sabot sa nakabsan, meaning, naputlan ta sa relasyon sa Ginoo, no? Naputlan ta sa kaluoy sa Dios. Meaning, nakabsan, ang atong gihimo niini nga kalibutan, ang atong gihimo nga maayo, ang atong gihimo nga pamasin nga mao kini mudulong kanato sa langit, apan dili kini mao mga higala. Mao niini nga kahapunon ang tinud-anay mga igsuon, ang atong gihimo kulang ni dili ni igo nga diha sa atong mga sala, dili ni makasatisfied atubangan sa Dios mga igsuon kini atong gipanghimo. Kundi mga higala, nini nga kahapunon adunay kay insaktong bayad ang atong mga sala mga higala. Mao ni nga nini nga kahapunon unsa may insaktong bayad sa atong sala. Sunod, ato kining pagatun-an usab ang sunod sa Romans chapter 6 verse 23. Ato kining basahon mga higala, nag-ingon ang Biblia dini sa Romans 6 verse 23 mga higala, nag-ingon dini, tuntunan, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Mga higala, mao ni mga higala nini nga kahapunon adunay insaktong bayad ang sala. Ang bayad sa sala mga igsoon, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi ni Hesus Kristo nga atong Ginoo. So sa ato pa mga higala, nini nga kapunon, unsa nga klaseng sala ang giingon, gipasabot dini sa Biblia. Dili ni nga sala nga pagpatay ni mong tao, dili ni sala ang pagpangawat ni mo, dili kining sala ang pagpangrape ni mo, o pagbuhat ni mong dili maayo sa imong isang tao, dili kini mao ang sala nga gipasabot dini sa Biblia mga igala. Kundi kini nga klase nga sala mao kini ang sala nga napasa sa unang mga ginikanan nato. Kinsa man ang unang mga ginikanan nato mga igala? Way lain, si Adan og si Eva, sila nakasala sa Dios mga igala. So sa ato pa kita nahimo man ta ilang mga anak, so sa ato pa ilang mga sala napasa na panunod nato karon mga higala. Mao ni nga klase nga sala, unsa kini nga sala? Sala kini sa pagka sin of unbelief, sala sa pagkadili matinuon nato. Mao kini mga igala, nag-ingon ni Biblia,
kay kini mao ang bayad sa atong mga sala. Apan mga higala, nini nga kahaponon, ang Dios mga higala, dili siya gusto nga ikaw maimpirno na lamang. Mga higala, ang Dios dili gusto nga ikaw malaglag ka ngadto sa klayo sa impierno. Ang Dios mga higala, unsa may ingon sa the book of Romans chapter 8 verse 5. Nag-ingon diya mga higala, but God commended His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Nag-ingon diya, kita, samtang kita makasala pa, si Kristo namatay na alang kanato. Mao kini mga higala nga gihigugma ka sa Diyos, di palangga ka sa Diyos, dili gusto ang mga tao muadto sa pagkahinukman. Unsa pagigingon sa the book of John chapter 3 verse 16 mga higala, unsa nag-ingon diya? Nag-ingon diya ang Diyos mga higala, kay ang Diyos na higugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag siyang bugtong gipakatao nga anak aron si bisan kinsa nga magtuo kaniya dili malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. Mao kini mga higala nga gihigugma kita sa Diyos, dili gusto ang Diyos mga higala nga malaglag ka. Mao ni mga higala nini nga kahaponon kining atong sala mga higala, kung mutuo ka ni Jesus Christ nga imong personal og bugtong maluwas, mawala kini nga klase nga sala mga higala, mahimo kang anak sa Dios. Unsa may giingon sa John 1:12, apan sa kadaghan sa midawat kaniya, kanila siya nagatag sa katungod nga mamahimong mga anak sa Dios bisan kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. So sa ato pamagala, ang bugtong lang himuon mo, mutuo ka sa bugtong gipakatao nga anak sa Dios. Way lain si Jesus Christ nga ato ang personal ug bugtong manluluwas. Mao kini mga higala nga luoy ka kung ikaw dili ka mudawat ni Jesus Christ nga imong personal ug bugtong manluluwas. Unsa may imong posisyon, bisan ikaw pa'y pinakadato nining kalibutana, bisan maangkon pa nimo ang tibuok kalibutan, unsa may pulos ni ana kun malaglag ang imong kaugalingon nga kalag. Unsa may giingon sa Mateo 16:26, nagaingon niya, kay unsa ang maginansa sa usa ka tawo kun siya makaangkon sa tibuok kalibutan apan mawala ang iyang kaugalingon nga kalag, o unsa man ang bukti sa iyang kalag. Mga higala, dili ang imong salapi niini nga kaponon, dili ang imong kaudanan, dili imong pagkaedukado, unsa may posisyon na manimo, dili na maoy makabayad, makabukti sa imong sala. Mga higala, mao ni mga higala niini nga kaponon adunay insakto nga paagi nga maangkon gyud nato ang kaluwasan sa atong kalag. Okay, padayon ta mga higala, atong tan-aw na pud sa Biblia dinhi sa Romans chapter 9 verse 10. Atong susiyon ang tinulat ni Apostle Paul mga higala dinhi sa Romans 9 verse 10. Nagaingon dinhi mga higala, atong tan-aw dinhi sa verse 10. Okay, nagaingon dinhi mga higala, atong tan-aw dinhi sa Romans verse 10:9, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. So sa ato pa mga higala, ang giingon dinhi sa giingon sa Biblia, ang ipasabot ni nga kun imong isugid pinaagi sa imong baba ang Ginoong Hesus ug magatuo ka diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw maluwas. So sa ato pa mga higala, ang pulong dinhi nga maluwas mao kini ang kaluwasan sa imong kalag. Mga higala, sa dihang ikaw mutuo ni Jesus Christ nga imong personal ug bugtong manluluwas. Mao kini gala niini nga kahaponon
nga angayan nimong isugit, i-confess si Jesus Christ mga higala, o ikaw makaangkon sa kaluwasan. Mao kini higala, nini nga kapunon, unsaon man ato pag-confess ang Ginoo mga higala, adunay tulo kabutang atong himuon. Unsa maning tulo kabutang atong himuon higala, nini nga kapunon. Una, number one, admit that you are a sinner, mga higala. Maubot pasabot ni ini nga ikaw muangkon gyud, muadmitar gyud ka nga ikaw usa ka dako kaayo nga makasala atubangan sa Dios. Mao ni higala ikaduha, believe that Jesus Christ can save you. Tuhoan nimo mga higala nga si Jesus makaluwas gyud sa imong kalag, og believe that Jesus Christ nga makapasaylo gyud siya o makahugas gyud siya, makapahimo gyud siya kanimo nga walay sala. Pasayloon ka ni Jesus Christ kay imong personal bugtong maluwas mga higala. Ikatulo, call Jesus Christ padulong sa imong kasing-kasing. Call Jesus Christ to come in your heart nga imo siyang dewaton subong karon ini nga kapunon nga imong personal og bugtong manluwas mga higala. Mao ni mga higala ang ayan yun atong dawaton ang Ginoo nga ato ang personal og bugtong manluwas mga higala. Kini nga klase nga pagdawat mga higala gitawag ni siya biblical nga nato nga pagdawat sa si Ginoo nga diin imong kalag maluwas gyud, pinaagi gyud sa imong tinud-anay nga pagdawat sa Ginoong Hesus mga higala. Mao ni mga higala nini nga kapunon nga kinsa man karon ang nakakita o nakadungog nini nga mensahe nini nga kapunon, sumala sa ato ang mga ipangbatbat nini nga makaangkon ka sa kaluwasan, malangit mong kalag, pinaagi gayod sa imong pagdawat gyud sa Ginoo. So sa ato pa nini nga kahaponon ikaw kaman kana karon dawato nimo, kinanglan dawato nimo ang Ginoo subong nini nga kahaponon nga imong personal og bugtong manuluwas. Dawata siya higala, dili pa ulahi ang tanan karon nga imo siyang dawaton, pasudlon nimo siya dinhi sa imong kasing-kasing tinud-anay gyud. Nag-ingon ang Biblia ngano man nga kinanglan mangyud siya nimong imong dawaton, kay nag-ingon ang Biblia ikaw maluwas mga higala. Mao ni mga higala nga nini nga kahaponon dili pa ulahi ang tanan nini nga kahaponon, kinanglan imo gayud siyang dawaton. Kung ikaw karon wala pa nimo gidawat si Jesus, kinanglan imo siyang dawaton karon, kay basig maulahi na unya ang tanan, muabot na unya ang kahulayan mga higala, adto na unya ka magmahay dito sa kalayo sa impierno. Oh, mao kini mga higala karon kinanglan dawato, dawato nimo siya, dawata siya, ayaw kaulaw, dawata siya ang imong personal bugtong maluwas, kay mao kini ang makaluwas kayo sa imong kalag, dili ang imong binuhatan nini nga kalibutan, dili ang maayo nimong gawi, dili ang imong imong pagkaadunahan, imong slapi ang makaluwas imong kalag, kundi ang Ginoo gayud nga imong dawaton karon, dawata siya nga imong personal og bugtong manluwas, ayaw kaulaw, pasudla siya sa imong kasing-kasing karon mga higala. Oh mga higala, ato siyang tawgon ingon sa ingon ko niya last call Jesus Christ to come in your heart. Oh ato siyang tawgon, pasudlon siya nato sa atong kasing-kasing, ikaw kaman kana karon ato siyang pasudlon, sunod lang mo sa atong mga pag-ampo, aduna tay mga pag-ampo higala nini nga kahaponon, sunod la mo ikaw kana karon nga nakakita nakadungog sa mensahe, sunod ka sa akong mga pag-ampo. Kung imo siyang gidawat karon, sumunod ka sa akong pag-ampo, dili ta mahuman karon kung ikaw dili mo sunod sa pag-ampo, kinanglan mo sunod ka sa pag-ampo, magatawag ka sa Ginoo. Nag-ingon nini sa Romans chapter 13 verse itawag 13, niingon din mga higala, for whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Nga ikaw maluwas, ikaw nga nagatawag, maluwas ka higala. Adunay duha ka klase nga pagtawag o pag-ampo nato sa Dios. Una, kining ampo nato nga personal, kining
amputa Ginoo, proteksyone ko nga mulakaw ko, proteksyone ko sa kontrabaho, proteksyone ko matag adlaw adlaw. Gitawag ni siya personal nga pag-ampo. Ang ikaduha higala maoni ang pag-ampo nato unsaon maluwas atong kalag. Kining gitawag nga spiritual prayer mga higala. Pag-ampo nato sa atong kalag nga luwas unta sa Ginoo karon. Mao kini higala. Okay, higala. Kung ikaw ka man kana karon higala, magasunod ka sa akong mga pag-ampo. Ayaw ka ulaw, tunda ang akong mga pag-ampo, musabat ka sa akong mga pag-ampo. Nini nga kahapon higala. Okay. Andam ka na ba higala sa pagsabat ka na ko? Okay higala. Apan sa dili pa kita mag-aampo higala, dawata ang Ginoong Hesus Kristo nga imong personal o bugtong maluwas. Ikaw ka na karon, dawata siya. Dawata imong personal o bugtong maluwas. Okay, ikaw na ka na nga nagdawat, musunod ka sa akong mga pag-aampo nini nga kahaponon. Okay, mag-aampo ta. Ato lang idoko atong ulo higala, ipiyong nato atong mata, o ayaw pagpadisturbo higala. Sunod ka sa akong mga pag-ampo nini nga kahaponon. Okay. Salamat Ginoo sa pulong nimo. Salamat sa mensahe nga among nadunggan. Salamat Ginoo Dios nga ang kaluwasan sa among kalag pinaagi lamang kanimo nga pinaagi sa among pagdawat kanimo nga among personal ug bugtong manluwas. Salamat kayo nini nga mensahe nga mao kini ang tinud-anay nga makaluwas gayud sa among kalag. Salamat nini nga mensahe nga among nadunggan karon, pribilehiyo ninamo ug salamat kayo. Ug salamat kayo Ginoong Hesus nga ikaw ang anak sa Dios nga namatay dito sa cross sa Kalbaryo, bayad sa among mga sala. Og ikaw na banaw sa ikatulo ka adlaw, og nini nga kahaponon amo kang dawaton nga among personal og bugtong manluluwas. Gihangyo ko ikaw nga musulod og mupuyo ka sa among kasing-kasing og luwasa kami nini nga kahaponon. Og kining tanan among gipasalamatan sa ngalan Hesus nga among personal ug bugtong manuluwas. Amen. Amen. Okay gala, thank you kayo sa kapiliyo nga gihatag sa Ginoo.